Pinagi kaniya nga ngadto lamang kanila nga iyang gustong pahimutan sa panahon lamang nga iyang magustuhan o sa gidakon o paagi lamang nga iyang pahimutan nga ang tanan nimong mga gasa o mga hiyas o mga grasya iyang gipang-apod-apod o natugkad ko nga sekreto sa hingpit nga leonaryong pangalagad naglangkob sa usa ka hingpit nga paghiusa uban kaniya kinsa hingpit nga nahiusa uban kanimo busa samtang gikuptan ko kining simbolo sa leon nga nagtinguha sa pagpakita kanamo karong adlaw ni ining mga butang. Nagbarog ako sa imong atubangan ingon sa iyang sundalo o iyang anak o ipadayag ko ang akong hingpit nga pagsandig kaniya. Siya mo ang inahan sa akong kalag, ang iya o ang akong kasing-kasing usara. O gikan nining niusang kasing-kasing, namulong siya pag-usab ni adtong mga pulong sa kanhiay. So lugoon ako sa Ginoo o sa makausa, pamuanhi ka pinaagi kaniya ang paghimog dakong mga butang. Ipalandong ang imong gahom dinhi kanako o gumari ka sa akong kalag uban na kalayo sa gugma ug kiniusa kining kalaga sa gugma ni Maria ug sa iyang katuyoan aron pagluwas sa kalibutan aron nga mamahimo akong putli diha kaniya kinsa mahimong putli pinagi kanimo aron nga si Kristo nga akong Ginoo utubo usab dinhi kanako pinagi kanimo aron ang ako uban kang Maria inahan ni Kristo mudala kaniya ngadto sa kalibutan ngadto sa mga kalag na nagkinahanglan kaniya aron sila ug ako human madaog ang guba moambit kaniya diha sa iyang pagmando sa kahangturan diha sa Maya sa Santissima Trinidad. Masaligon nga ikaw magadawat kanako o magamit kanako o magabalhin sa akong kahuyang kadto sa kalig-ong karong adlaw. Tingod ako uban sa mga hanay sa leon umusad ako sa usa ka matinudaanong pag-alagad. Tumanon ko sa hingpit ang iyang disiplina nga nagbugkos kanako uban sa akong mga kauban. O mag-umol kanamo adto sa usa ka kasundaluhan o nag-amping sa among laray samtang nagmarcha kami uban kang Maria. Aron sa pagtuman sa imong kabubuton, aron pagpalihok sa mga milagro sa imong grasya nga magabag-on sa dagway sa yuta o mopabarog sa imong pagmando diha sa tanan o santo siyamot nga espiritu sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Thank you. Congrats, Ter. Salamat very much. Salamat kayo. Thank you very much. Ako nang video. Agi video nimo. Kaigat.